Ay, kung tubag-tubaga ba? Pasig. Grace! Ay, tubig, Dre. Ha? Ubig ba? Ano mo? Ah, Sa man kapit yung limang duwaya. tama nag-ilis na ta kay malakaw ko. Ayun, naiihinaw ba? Kay imhin pa na ako na. Daba? Labi to kung kwan dito, be. Kaya mulakaw ko sunod si Mana, matumi sa kwan. Ah, kapoy. Ay, kung tubag-tubaga ba? Pasig. Malakaw pa ko nung nagdadala nang ilis nang gani ko malakaw pa ko. Ay, kung pakita nga, mubalibat ka, kung ba'y nagpakaon ni mo, tanang di, kwan ni mo, gi, lamoy, ako'y Wow. nag-kwan na. Tanan na lang. E di dewa di kay kamot. Di ka masugo, di ka mulihok. Saman? Basig. Bala ka malakaw ko eh, bala ka nga. Mga Lo. Isapot ko ani akong kauban dres balay nga na nagot. Yan. Awaday. Awaday oh. Nag-away na po sila no. Paander kayong bain. Mauna akong ingon sa imuha day, di ba? Tanawa na sayo sa laglinyo. Mauna akong ingon sa imuha nga. Kuan. Hindi sa bae day no. Bisag minailakaw ba kay pablabon jud ko ano. Labunan no. Ambot ka na magpundok na siya ng laki nga. Pirmi na siya nga naon. Pila po giidad na ni Gris. Nga nagminyo-minyo na tiguang guni ang giminyo. Tiguang na dahil. Tiguang naman na. Natiguang na lagi na. Anak kong mama. Kay ang papa na. Kay barkada kay ni mama. Tiguang na lang tawanan na. Ay. Oh, ay. Tanawa. Yahay kayo. Magpakuan-kuan pa. Murang katabang si Grace di oh. Dilas ka din no? malakaw ko ba? Dili ko labay. Aba man ako'y kaistorya kanang baba ni mong na. Malakaw ba kita palabo na tani mo? Lo. Pila di kabok manok inyong gikuha? Malakaw na ko ba? Ingnan man tamo nga paabuta ko ninyo. Ano naguna-una mo sa terminal? Kinsa taos terminal? Kinsa nakator na motor? Anaon sa man mo? Oy? Apasan ninyo! Huh! Tanawa day. Dako nang tingog day. Oh, sige pinggitan mas Grace. Tanawa no. O di na nakalakaw ron. Plepos ta kay magsigira nagkuha na ng tawanan. Kay nasuko naman. Nagsigitsagit naman. Awa. Under po kay si Grace anak no. Hala dyan na sila dira day. Bas kita di dyan ta mag-inana day. Ay pakita. No? Nakita ang tadari na. Sibog diri gamay. Di ko musugutan na ha. Ingnan ninyo, paulion to. Ipauli. Ah, di lagi ko. Di ko. Saan pa po di mong gibuhat na si kang paminaw dire? Malakaw gani ko no. Istingig na kaw. Panglabag, inang panglabag. Hindi mo palakon. Nga naman ko ikaw na lang tanan masunod. Kung gusto ka mula kaw, panglabadaan. Yabi kay kag kinabuhi eh. Di ko katarong og lakaw. Di ko kalaag. Mapnan ko. Nakaw, pero ay nagbalik. Muna ni Kuan mo. na. Ay, may buyon ko ni mo sa mga gipangkuan, pangbuhat. Tuman po, di kay... Tuman, perminti man kag ginatuman. Karon ra makain kong mulakaw ko. Hello? Dili lagi, di man kakasabot. Dili, kasabot na. Panglaban dito ba? Mulakaw lagi ko. Bala ka diha, di ko wala. Mulakaw ko bala ka diha. Dili atras tay na si Grace day.